Morning, guys. Morning, guys. Motor padapin sa ta. Uban si Kimyat, pero kuha na ni Papa Gabriel ron, to lagi palit si Papa Gabriel sa merkado. Ug si Kuya Kinkin, ni Kujog, kay Kujog ni si Kuya Undoy. Magmawir sila dato simbahan. Kujog si Kuya Kinkinot. Yeah. Nagbaw na si Zag t-shirt o jacket. Kay si Zag may tigsilhig. Silang duha silang Kuya Undoy mag hinlo dadto simbahan, guys. Yeah. At mo sa bata, kurap si Bibi. Ta. Nami, guys. Si Rabi. Kimit. Paano na si Kimit ng tataod. Tapos papay, ipalit dadto. Palit si Papa Gabriel upahan. What na si Kuya Kinkinot. Pare mo sa nila kin. Yan dam bildaan. Baon na jacket og t-shirt niya, guys. Nasa bag. Yan. Topa sila sa Flora Miss Puti. Karon pa nabasa isang chat. Nag Ano ba sa classmate mo? Nana. Bawa din dyan nagbayad ang classmate das liit. Mo na yung imnan, guys, kari dia. Butang nga namang ininit. Dahon sa bujo. Bujo leaves kanina. Di man maklaro. Na, dahon sa bujo ni, guys, kani. Taga ka diha ko Ginoo ko ni bataan ni. Mazig unggoy ni skin kin eh. Mazig unggoy ning bataan ni. Tanaw na para us-us na res. Hagdanan. Stila ning bataan. Kapag unggoy ba, Ji? Unggoy ba, Ji? Day. Ikaw unggoy ba, Ji? Day. Sus, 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 Tapos puti sila. Tapos sila puti. Oh, di ba? Ma'am, Damis puti, guys. Nagdalikzat ni Karidjo. Kamu, laag ko na po sila sa Papa Gabriel. Nilaag man ko na po sila. Flor. Wala man kong gihatod. Ditso na naman mi. Ditso na naman mi. Assistant ni Undoy karon manilhig. Magmawer sila. Dali, raman no? So, kay decrease pa man. Labay bitaw mi dato ing zamaan ni mi dani magkuan nilhig. Ugma doon ang basketball. Maya. Ay, do basketball kay mala pula na kabataan. Good morning, Dalton. Saan mo kaglaag dani ila Nanay V? Uy, uy, uy. Sa saan wili-ili dana? Ah, color blue. Nagpinutan ka ti ko ini. Ay, very good. Nagbinutan ko sa Aliana. Very good ka ajo. Bajing dako. Ha? Binutan ako na siya, guys. Tupang mo kinkin day. Tupang mo kinkin be. Asa yung habog habog yung duha. Muhabog pa skin. Kay kitaas man tiin. Tuli ganing kin sutoy-sutoy na ni. Sutoy na nag Pagtuli ni gani sutoy na. Sutoy ka. Habog. Gail. Ay, good morning. Ingat to ko dato sa inyong bay. Wa may tao. Pagtanaw na hala. Kalimot ko, man, wa man day darig sakdanan. Pagkuling pa ng cellphone, ni chat man day na ni Ja. Asa, alas city na uwi. City na. Mga to na kay paghuman lagi naghay hay ng ilis ulazon. Ay, yo, yo, yo. Ay, yo, yo, yo. Tuwa man datog bata. Nilaag man di ay. Di man des puti na sa laag. Ning sa jo man di ay nagsibat dadto. Ning sa jog sibat si Dalton. Ning sa jog sibat. Matug na ka? Tug na lah. Tuog ba na magibatan kay kudan ko. Nga na rin, mata naman, nagkapay-kapay. Yan na, guys, nagkapay-kapay na gamay yung tao. Gahapon, nahimo na ning eroplano gahapon. Plano sa unsa ray ko mo. Sa nang forma na ni gahapon mo na eroplano, mahimo nang kalugasan bi masungay na sa kan hadari bi. No, lami man ni kato gabi eh. Parang siguro na doktor sila dun dun, no? Di na mo didi ni mama ha, o nanay. Di na mo didi ni nanay, o na may sakit nanay no. Ha? Magwinutan ka ha? Chika na, chika na. Iyat na, iyat na. Grabe ha? Hello, tail, guys. Dana, ano sa tanaw? Ang kananay silak sa adlaw, sige tanaw. Pagkana, doy. Kana. Mama na. Sayo sa kuno sayo. Tiriri. Sayaw pikit, doon na naslulupit Ruby. Under naslulupit Ruby. Nasa bi. Pagkana. Si nanay. Nawa na nalingaw na suga sa kwan. Bita na. Ano ka dali sa sampit TV manahimo na makinkin. Nay, magatra pa, Nay. Yung ka, Nay, murag kag mubarag. Nay. Nay, mother. Wala, balik na sa Di. Lingkod, Nay. Mura mang gayel lingingan sa una. Lagi. Gail. Mura mang gayel, Nay. Mura bitag naong ni Gail. Ha? Ito na, kipkipan sa karon, Nay. Nagipakpak na ka, Nay. Nagipakpak na ka. Babaliha sa akin, be. Baliha sa akin, be. Balihas sa akin, kinamakpak na. Mura nag-ungo. Sita tayo, nanay ka na to? Wala, nagkaroon. Sana, Nay, ato bang imo? Man, inildin ra. Pakara sa tayo kasi ko. Wala. Mura man mo kadak anay. Mura mo kadak agnaong. Mga ano mo? Sakay, nagkabulingit na. Duwa. Sarang dalton, nanay. Hala ka. Pangano mo? Hala. Ala. Ano ba ano man kag nanay? Si nanay magbantay nimo matukog kuan. Tagbilaran maglato. Hala. Musugot ka dalto ni Bele ni nanay. Wala di man musugot. Uli nagbadzing kamatoy. Bye-bye. Uy, kisoy. Bye. Kisoy, mama. Bye. Bugay jud ka ha. Bye-bye. Paghinay ka madam ka. Kirit. Kirit lamang po dito ha. Hawid ha. Basin sang matuog ka. Huwag agad yung helmet adyo kalimti. Wala sila guys, yung una na sila na mo. Wala ko mapatin sa kaon. Ito na, Minay. Bye-bye. Bye-bye na, Nanay B. Bye-bye. Bye-bye. Bagi, gagas kay init na ang likod. Sige, higda, luoy. Luoy, ang among batang laki. Sige, ligad. Ay, smile, smile man. Ano mo sa Smile, smile man ang bata. Ganahan kang tiya. Isi. Paikag, oh, pakuha na, pakitang gilas din sa mga tiya-tiyo di ha. Ah, walang ikid-ikid ah. Wala, kamaunas lang ito ng 18-18. Wala na lang mayo, hawilan na na. Kinahanglan na sa gunitan. Maado kayo na, mabuhian na rin. Na, buyang pa pa na. Post Buyang na. Lingkod naman may kay bugat. Makahuwi na sa mga bukton. Buyang naman. Buyag-buyag. Lugad ko na, mga tiyo, mga tiya. Lugad-lugad na rin ng heros. Alingiin ka, Jo. Alingiin ka. Alingiin doon. Nanay, nanawag na yung floor. Ah. Nawag na nanay. Nanay. Kasi mo sanina, be, kay may limang ka ka, may mo isuot. Labhan ni nanay imong mga sanina. Kay na maka kay lakaw. May lima ka, na may ipangsuot, makauyab dahil og di mag saninag bagong nilamhan, saninag hinubuan. Di kauyab. Ron be, mamayli na ka be. Labhan ng nanay imong pang baylihay. No, labhan ng mamapura may agi mong pangbaylihay. Labhan na ng nanay. Aron be, hala mamayli no. Di ab magatang mamaylihay flor. Katungkon man di makabayli. Di makapamayli. Di makapamayli guys, kay nang huy abman, matuog sa kuno si Jan. Di unsa man na ning gabi eh, mo bandrak og pangmayli. Mamayli na ming dalton. Atang ibaran kay ang lima buryong. Ganahan mo sa ganahan. Ganahan mo sa mga. Ay. Ay. Sa iligan. Ay, gosh, ganahan mo ng iligan si A. Oh, diba? Oh. Dan, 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 dan. Ganahan mo sa rest. Para man na magligad-ligad, ning among batang gamay. Dino, ganahan mo ka na magligad-ligad, Dino. Wala, ganza, di man sa presyo bantazan. Basta busog. Kaya di busog, ah, nga, di mo suwagit pa ni. Ngayon, sa ko isang kinangazuan floor. Sige lagi yan, ngi. Mga man ugon, nga pero sa manawag, mga suso. Ngi, minaw ra pare ah. Dalton! Dalton! Ngano naghangad-hangad, di sige pangita ta ta. Nangitag ta ta agamang batang gamay. Nga makahuna-huna na pud nig. At nga horo. Dami na pala ngi. Hala, kahuna-huna na po niyan sa kaeng. Nandiyan taod-taod. No, kay ting snack na ba za? No. Natataod be, kay busog pa man si za. Busog pa man si za, guys, na. Nga meron na si za og intan sa likod, magpabakod. Gas ka rin, abutang napad. Ato na pinsan dojanan, nga nira gud si za ka. Parang kaso ka bihi, wib aga mong watang gaman, muwib lamang isang hair na. Kulot. Liwat sa nagbantay, kulot. Hindi na, oh. Ay nga, no, action na maghilak. Ay, tata, magpunit ta, magpunit, magpunit. Magpunit ni guys, kay ning hilak naman. Ah. Ano ba ni? Gawa pa maghuka ni. Maghukat ta, maghukat ta, maghukat ta luto. Maghukat ni og luto, maghukat na mig luto. Adu-dadung, adu-dadung, dung, dung, dung. Dadadadadang, dadadang. Makanta tanang kanta. Mga guys, makakumpos na dalang mga kantang. O, dini, o dito. Na, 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 na. Basta na natay, basa. Nga ni gazid, guys no. Karelate gazid na yung mga angkan. Ay, kakanta pa mga kanta, wa dini, wa dito. Magkasadyaw, wa dini, wa dito po mga stepping. Wala na, basta kay malingaw. Basta kay malingaw, wag ka mang batang gamatoy. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Di man siya sige karga, guys. Sila man katog. Buyag. Namo lang patakaliran karon di magmuok ag jang likod. Di panington ba? Wen pabubus-babus man dayni. Sa naktaninjo. Snack with biskwit tarong pang pagang-pagang sa mga bekten. Snack na tang duha bi arong na ay kuso di arsa sa bata nga gamatoy mangisnak ta. Snack ta ninjong tanan. Snack ta. Snack ta ninjong. May bravo.